Misuporta ang Cebu City Government sa Department of Environment and Natural Resources sa pagpahigayon ug investigasyon sa nahitabong trash slide sa Binalyo Landfill diin 36 ang nasutang nakalas. Ano ang report ni Fem Dumabo? Human sa napo kaadlaw, sukad sa Binalyo Trash Slide, alas 5:41 gahapon sa kadlawon. Naugkat ang ika-36 nga natrap sa nahugnong istruktura sa Prime Waste Solution. Human midahili ang daw bukid nga mga basura nitong Enero 8. 36 ang tanang natalang nakalas. Giisip nga gamayng kalampusan sa mga rescuers og sa Cebu City Government nga atol sa pagsaulog sa sinulog gahapon, tanang mga namising nakit-an na ug natugyan na sa ilang mga kabanay. Samtang mosuporta ang kagamhanan sa dakbayan sa Subo sa himuong investigasyon sa Department of Environment and Natural Resources kon DENR sa trash slide nga nitabo diha sa Binalyo. Pagsuta kon kinsa ang iyang manubag sa nahitabong aksidente. I-continue ang pagkuha sa mga debris and by Monday or Tuesday mahuman na. Now if there would be an investigation sa DNR, mukuyog kanila. Sunod nga si kasuhon sa kagamhanan sa dakbayan sa Subo ug sa mga ahensya mao ang pagtabang sa nahibiling pamilya sa mga nakala sa trahedya. Samtang nangitanaw sa bugpamaagi ang dakbayan kung asa ilabay ang mga basura kung mapupos na ang 30 ka adlaw nga gitugot aron makalabay sila sa lungsod sa Konsolasyon. Upat ka mga lugar ang ilang gitan-aw karon nga mamahimong sunod nga labayan sa mga basura sa Cebu City. We're looking at the landfill sa Pinamungahan, landfill sa Bugo, landfill sa Minglanilla, Angkod. Tadi one is Toledo. Ulayo naman, of course, kinahanglan na traditional for the meantime. But what we want to do in the future is bring down the volume of garbage going to the landfill para gumay ang matungkos. Uban ni Rod Prado, Cleofer Lumayag, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.